The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Colossians 4:1, Masters, give your servants what is just and fair, knowing that you also have a master in heaven. Proverbs 16:3, Commit your works to the Lord, and your thoughts will be established. Proverbs 24:3-4, Through wisdom a house is built, and by understanding it is established. By knowledge the rooms are filled with all precious and pleasant riches. Psalm 1:1-3, Blessed is the man who walks not in the counsel of the ungodly, nor stands in the path of sinners, nor sits in the seat of the scornful. But his delight is in the law of the Lord, and in his law he meditates day and night. He shall be like a tree planted by the rivers of water, that brings forth its fruit in its season, whose leaf also shall not wither, and whatever he does shall prosper. Deuteronomy 28:8, The Lord will command a blessing on you in your storehouses and in all to which you set your hand, and he will bless you in the land which the Lord your God is giving you. Before we start our Bible study nining adlaw, well, sama sa nandan, it's our routine, it's our SOP, ikinahanglan ng atong pagsusi sa atong tagsatag sa kakalag kung nanapawan hibiling mga sala sa sunauna, sala sa dila, sala sa buhat, kini mahimong babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa, kinahanglan nga atong gamiton karon ang prinsipyo sa 1 John 1:9, which says in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Now, alam kanimo, wala pa si Kristo diya sa mong kinabuhi, so you are an unbeliever. The issue you face is not confession of your sins, it is faith alone in Christ alone. Acts 16:31 na kanayon, Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa karon mag-ampo ta sa hilom, agi pangandam sa atong tagsa-tagsa kakalag. Magampo ta. Amahan namong langit noon, nagapasalamat kami kanimo, nininglayan sa mga adlaw. Mong gipadangat kanamo, buhi kami sa among lawas karon hangtod nga imo kaming kuhaon, o kami nagaanda agad lamang sa imong perfect timetable. Busa niya kami karon nagapadayon sa among tulumanon, nga mong pagpakaon sa among tagsa-tagsa kakalagingon nga imong mga anak, aron kini motubo hangtod makabot namo ang among tumong, among spiritual maturity, the capacity stage. Bani kami karon pinagis pagtudlo kana mas balang Espiritu Santo tangtanga mga babag nga kunanaaman sa among nauna. Aron kami makapunting lamang sa among igatudlo kanamo niining adlaw, kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.
Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers. Atong mga igsoon diha ni Kristo, atong mga higala. Welcome sa Masnandan. Padayon kita. Okay. Mupadayon tadiin kita muhunong kagahapon. Okay? Now, naghisgot kita sa tao nga mapaubsanon o tao nga mapahitason. Okay? Nasayod na ta nga kining mga klasyas tao nga mga mapahitason, they are maladjusted ngadto sa katilingban. They are maladjusted to society. Sa laing bahin, ang usa ka tawo nga mapaubsanon, a humble person, a person with humility, dili tingali makagusto sa ideya nga, well, sa ato maninggi hatag kanimong himplo kagahapon nga katong magamaniho sa sakyanan diya sa freeway o ana ay pulis dito sa unahan nga nagahuwat nga mo hatag kanimong ticket kon magtuman ka sa imong gusto nga kapaspason sa imong pagpadagan. In other words, you made your own speed limit, and so tuwa na naghuwat ka nimo nga pabayron ka na og fine. So kining usa ka mapaubsanon nga nagmaniho, dili tingali makagusto siya nga pabayron siya og dakong bayronon o fine tungod sa iyang pag overspeeding apan iyang gitahon ang pulis ug iya lang tunlon ang iyang medisina sa way pagpagulbol without complaining. So iyang pamantingali ganing pasalamatan ang maong pulis iyang pagpahinumdum kaniyas pag hinahinay sa iyang pagpadagan sa iyang sakyanan. So dito kita muhunong kagahapon. Karon atong isgutan og dugang ang bahin sa pagka-arrogante batok sa pagka-mapaubsanon. Arrogance versus humility. Now, by the way, nakalimot ta sa pagpahinumdum kanimo nga niya pa kita magadupot sa atong tun-anan nga giuluhan o God's pardon, ang kapasayloan sa Dios. Now, okay. Ako karong iulagway ang nagkaatbang nga nagkasupaki gani nga attitude sa pagka-arugante o pagka-mapaubsanon. Ato kining isgutan alang sa imong kasayuran o pagkat-o niini gikas mga teksto diyas balang kasulatan aron sa pagtabang kanimo sa pagsabot sa kalahian ni ining duha ka mga attitude. Okay? Now, ang diksyonaryo naga-define sa arrogance ingon nga usa ka pagbati sa pagkataas magipakita pinaagi gitawag og mapahitas ang kinaiya. Now, ana ka na mabasa sa A. Merriam-Webster, Webster's New Collegiate Dictionary, pahina 63, G and C Merriam Company, 1977. Sa laing bahin, dihas pahina 557, kini naga-define sa pagka-mapaunsanon, humility. Ingon nga ang kalidad o ang kahimtang sa pagka-mapaubsanon. Paminaw, ang kalahian, the difference niining duha ka minungdanong pag-ayo sa kinabuhing Kristohanon. Whereas, ang attitude o tinagdan ni Ginoong Jesucristo kanunay lang nga usa ka mapaubsanon. Ang tinagdan o attitude sa kinaiya makasasala
bisan pag maningkamot kini sa pagkamayo, usa lang kini nga ang gibasihan mao ang pagkarugante. I hope nga masabtan ra nimo sa di madugay kunon sa buot yung ipasabot nini. Okay. Unahon nato ni pagkaarugante. Pagkamapaytason. Ang pagkaarugante sa in English, false pride, usa kini kasala nga nagadasig kanato sa pagbuhat og daghan pang dugang mga sala. Kining maong sala sa una-una mao ang dunot, meaning corrupter sa tanan nimong ginabuhat o ginalitok. Usa ka na kailahanan nga ang kinaiyang makasasala mo'y nagadumala kanimo. Okay? Samtang gina. Ang pagka-arrogante nga dili makontrolar, uncontrolled arrogance, makabalda kini ug makalinga kanimo sa imong kinabuhing Kristohanon. Makadiborsyo kanimo gikan sa unsay tinuod ug makaguba gani sa bisag unsa mong katakos ug kahimuan sa paghigugma ug sa kalipay. Ang pagka-arrogante nagasalikway sa awtoridad ug naganasig kanimo sa pagbuhat og mga sala sa pagbati sa mapananglit sa pagdumot, kasuko, pagkaluoy sa kaugalingon, pagkasina, pagkapintasan, ug bisan gani ang pagbuno. Now, nailanta na ay mga kahimtang occasionally nga makatarunganon ang pagkasuko nga way labot sa usa ka arrogante nga kinaiya o attitude. Hinoon, sa dihang ang usa ka tawo nalimin siya dili kapuggang kalagot, dili na kini siya makahuna-huna og gusto og sagad magadaot siya sa iyang kaugalingon og sa uban. Now, ato ra kong higutan katong pagbuno ni Cain kang Abel. Okay, karon nakighilawas si Adan kang Iba nga iyang asawa og nanamkon si Iba og nanganak og batang lalaki. Nakabaton akog anak tungod sa panabang sa Ginoo. Busa ginganlan niya Cain ang bata. Versikulo 2. Unya nanganak siyang laing batang lalaki nga ginganlan og Abel. Si Abel magbalantay sa mga karniro ug si Cain mag-uuma. Versikulo 3. Usa ka adlaw ni ana naghalad si Cain ngadto sa Ginoo og mga abot sa iyang uma. Versikulo 4. Nagkuha usab si Abel og pipila sa mga panganay sa iyang kahayupan ug giihaw niya kini ug gihalad ang labing maayong mga bahin ngadto sa Ginoo. Nahimuot ang Ginoo kang Abel ug sa iyang halad. Versikulo 5. Apan wala niya dawatas Cain ug ang iyang halad, busa nasuko si Cain ug nagmugot. Versikulo 6. Ang Ginoo miingon kang Cain, nganong nasuko ug nagmugot ka man. Versikulo 7. Kung maayo pa ang imong gibuhat, dawaton ko unta ang imong halad. Apan kadaotan man ang sala nag-atang kanimo sama sa ihalas nga mananap nga buot mo tukob kanimo busa kinahanglan buntogon mo kini. Versikulo 8. Unya si Cain miingon kang Abel, mangadto ta sa uma. Sa didto na sila sa kaumahan, giunay ni Cain pagpatay ang iyang isuon. Versikulo 9. Unya ang Ginoo nangutana kang Cain, hain man si Abel nga imong isuon. Si Cain mitubag ambot. Magbalantay bagug ko sa
Ako igsoon. Versikulo 10. Busa maingon ang Ginoo, nganong gihimo mo man kini, nadungog ko ang dugo sa imong igsoon, nga nagsangpit ka nako gikan sa yuta. So, imo narong nasayran giyon sa pagpatay ni Cain, ang iyang igsoon nga si Abel, umikan sa iyang kasina sa pagtagad sa Dios ngadto kaniya. Misinta o miriak kadto si Cain tungod sa pagsalikway sa Dios sa iyang halad, ug mao to'y nakapalagot kaniya ug nakapasina niya ngadto sa iyang igsoon. Abi nimo, ang pagka-arugante gud kinahanglang pugnan o kontrolahon una pag kinimusangko ngadto sa pagpanimalos. Kuno galing kini salaa mo'y magatukmod kanimo sa pagbuhat o mga salawayong buhat, hinumdumi ang gisulti sa balaang kasulatan bahin niini. Diyas libro sa mga panultihon kon Proverbio, Kapitulo 12, versikulo 15, ang buang-buang nagtuo nga kanunay siyang husto, apan ang maalamon mamati og tambag. Versikulo 16, kung samukon ang buang-buang, iya kining ipahibalo dayon, apan ang taong maalamon dili mutagad sa insulto. Now, dihas mga panultihon gihapon, Kapitulo 6, versikulo 16 ngadto 19. Ang versikulo 16 nagdayon, adunay 7 ka butang nga gikasilagan sa Ginoo ug dili siya makatugot. Versikulo 17, ang garbusong tinan-awan, ang bakakong dila, ang kamot nga mopatay ug inosenteng mga tao. Versikulo 18, ang hunahuna nga maglaraw og dautan, ang magdali pagbuhat og dautan. Versikulo 19, ang bakakong saksi o ang tao nga maghaling o kasamok tali sa mga managigala. Now, diha pag yun, sa mga panultihon, Kapitulo 11, versikulo 2 ug 3, versikulo 2, nakanayon, maulawan gayod ang garbuso, mas maayo ang pagpaubos. Versikulo 3, dili gayod manlimbong ang maayong tao. Ang pagpanglimbong mauray mo laglag niadtong dili kasaligan. Now, dunay tulo ka ang pagkaarugante. Now, paminaw maayo nini. Ang mga taong arugante nagatuo nga namatarong sila sa tanan nilang ginabuhat. Wa gyud nila makita ang ilang mga kapakyasan ug mga kasaypanan ug nga gahuna-huna sila nga ang mga kalagdaan o mga sumbanan, mga rules ba, alang lamang sa uban. Ang pagpangatarungan sa ilang kaugalingon, sa in English pa self-justification, muhimo sila pagpamalibad sa ilang kaugalingon. Ang pasabot, they make excuses for themselves. Sagad, ipahid kini nila ang pagbasol ngadto sa uban. In fact, mao kini ang una nga ang sa pag-arugante. This is the first step. O kini moadto dayon sa ikaduhang ang sa pag-arugante nga mao ang paglingla sa kaugalingon, self-deception sa English, nga diin dili na kini sila makakita og maayong paglantaw sa kinabuhi. Og sa katapusan, kining mga aruganteng tao musangpot sa ilang pagkahimpit na gyud nga pagtutok silang kaugalingon, self-absorption sa in English nga pagkasulti. Na mao kini ang ikatulo nga ang sa pagkarugante. Now, niining maong ang nawagtang nagyudiha kanila ang tanang mga sumbanan. They lose
all standards. Ug andam kini silang mubuhat tanan nilang mahimo. Aron lamang ilang mapagaan ang ilang pagkaway kalipay. Nagkasabot ka? Now, hingpit na gyud kini silang way pagtagad ni bisan kinsa gawas ra gyud sa ilang kaugalingong pagkasila. Sabot? Kita nimo unsa ka grabe gyud ay ning pagkaarugante. Now, ang relihiyon ana ay pagkaarugante. Kini kong mga aruganteng tao, kasagaran kanila, ana ay wag yo'y hustong pagtanaw silang kaugalingon. They have very unrealistic self-image. Dili gani sila makakita silang kaugalingon sa mas pagtanaw sa ubang tao kanila, particularly, dili ingon sa pagtanaw sa Dios kanila. Now, wag yo'y laing dakong pagtipas kaysa usa ka aruganteng tao nga usa-usab ka relihiyoso nga pagkatao. Wag yun siya pagkakita siyang kaugalingong mga kaluyahon o mga kapakiyasan. Apan maayo gyud kuno siya kay sa iyang pagtanaw sa imuha. Itandi ba ang imuha kaysa iya? Panalitan. Ang usa ka relihiyosong tao, mayon taga-relihiyoso, kanang hinimbahon, mainampuon, mo ni mga relihiyosong tao. Okay? Ang usa ka relihiyosong tao, muhuna-huna, nga muayon gyud niya ang Dios tungod kay di man siya mo inom, di siya mo tabako. Samtang mutanaw o muyamid kini siya ngadto sa nagabuhat niini. Sa atubangan sa publiko, mupakita kini siya og dalaygon ug maayong hulagway. Nice picture about him. Wa man kuno niya binuangi ang Dios madtud niya. Unsa may gisulti sa mga panultihon o Proverbio 23:7. Kini na kanayon. Kung unsa ang ginahuna sa tao, mao kana siya. Whatever a man thinks, so is he. Okay? Now, paminaw. Tupiko o hinisgutan kini nga tagsarang gisgutas mga kasimbahanan. Kung sila ray nasayod kung ngano. Abi nimo, ang konsepto sa organisado nga relihiyon, usa ka arugante pag-ayo nga kalihukan. Di na isama sa Kristyanismo nga usa ka personal nga relasyon ngadto sa Dios, tali sa Dios ug sa tao, pinagi sa pagtuo lamang sa tao ngadto sa buhat sa kaluwasan ni Ginoong Jesucristo. Ang relihiyon mao ang pagpaningkamot sa tao sa pagkabot o pag-angkon sa paghiuyon sa Dios kaniya. Anagyo na sa kinatumyang bahin sa pagkaarugante. Ang pagunahuna nga mahilangit ka pinagi sa imong pagkabuutan o pinagi sa imong pagsunod og mga tulumanon sa relihiyon. Dili mo yun o mahaylo ang Dios pinagi sa pagpasako ng simbahan. Dili. Ang pagpaubos kunuhay sa kaugalingon o ang paghulog o hinabang sa kulikta sa simbahan. Now, timan ikini nga ang kaluwasan dili mada og pinaagig mga mini nga pagkamayo o bisan sa pagsunod sa gitawag og bulawanong lagda o golden rule. Abi gud nimo, kini mga buhata hingkalifikar nga mga binuhatan og hingpit yun kini silang kaatbang, supak o kaaway sa prinsipyo sa grasya. Kaya nga no God, kitang tanan, mga makasasala, huwag yun ta arang mahimo sa pag-angkon, sa pag-uyon sa Dios, pinagi sa atong mga binuhatan o pagpalingkamot. Wala. Dili kita makaangkon o angayang mudawat sa dayon nga relasyon ngadto sa Dios.
Ayaw kalimot nga ang Dios sa iyang grasya nga pagtagad nga ni kanato nagasangkap sa tanan nga atong gikinahanglan. Ang ato rang mahimo maungon sa ang pagdawat niini. Kung ato ka ng dugangan, it neutralizes our faith. Sabta ka na. Mao kining butanga ang wa masabtis mga pango sa relihiyon sa daang pagbisaad ang nailanta nga mga Fariseo. Kining mga mapahitas o nga tao, nagatanaw kang Ginoo Jesucristo ingon nga way tahod nga masinupakos balaod sanglit sa ilang tanaw kaniya nakihigala kini siya sa mga mugbo og lupad ug sa mga maniningil og buhis nga pulos gipanghimaraot sa panahon sa pagsulat sa balang kasulatan. Sa diyang gipatin-aw ni Kristo nga siya mao ang anak sa Dios, ang mga Pariseo giabot og kalagot. Napuno na kini sila sa pagkabangis. Ug nagalaraw na gani kini sila nga ila siyang patyon. Matud pa nila, ang matuod nga anak sa Dios, di gyud unta makigkaubas mga daotang mga makasasala. Sa pagkatinuod, wala man kini siya si Jesucristo maghigalan ini mga tawhana, siya pagyoy gigarantiyahan sila kinabuhing dayon. Iya kining gibuhat alang kanatong tanan. Ang maong lihok sa grasya sa bahay ni Ginoong Jesucristo, mihuros ngadto sa mga naong sa mga pango sa relihiyon kinsa nagatuo nga mahilangit kini sila pinaagi sa ilang mga pinaningkamutan sa pagsuod niini. Now, bantay, ani ang gisultis Biblia bahin niini ha? Episo 2:8. Kay pinaagis pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat, kundi ligasa sa Dios. Versikulo 9. Busa walay makapasigarbo niini sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Di ba tinaw kayo na? Hinoon, ang mga Fariseo o ubang mga pango sa relihiyon lig-on gyong mitapot sa ilang pagkamatarong sa kaugalingon nga nasilag kini sila sa prinsipyo sa grasya. Wa gyud sila mahaluna sa pagkadungog nila ngang ilang mga binuhatan, di gyud igo ang pagkamayo niini ug dili makaabot sa hingpit nga pagkamatarong ug kahimpitan sa Dios. Labihan gyud nilang kalagot niini. Nabuot na nilang patyon si Jesucristo kinsa usa ka inosenteng tao. Juan 11:53. Sukad niya itong adlaw, ang kadagkuas mga Hudiyo naglaraw sa pagpatay kang Hesus. Wa gyoy kalahian sa mga butang karong mga adlaw kung bahin na o organisadong relihiyon kinsa nagahatag og empasiya sa mga binuhatan inay sa pagtuo. Sabtag yun na. Bisan pa karon, anay daghang mga relihiyosong mga katawan sa ilang pagka-arrogante, dili makadawat sa kamatuoran nga ang gasa sa kaluwasan nga gitanyag sa Dios andam kanunay. Nagahuwat kanunay nga dawaton sa tanang tao, bisan pag-unsang matang sa sala ang ilang nabuhat. Kini mga butang nga God bahin sa kaluwasan, nakapalagot pagyud sa daghang mga tao. Ang ilang mga binuhatan dili makapahimuot sa Dios, ni makapalit kanilag tiket padung sa langit. Dili kini sila makaagwanta nga sa ilang hula-hula may pagpihig-pihig ang Dios kun mao kini. Dili kini sila makadawat sa kamatuoran nga dili kita hingpit ug nga atong kinabuhing dayon 100% nagihatag sa Dios nganhi kanato tungod sa kung kinsa ug unsa siya, dili sa kung kinsa ug unsa kita. Ang mga tao
Musalikway kang Ginoo Kristo tungod ni ining mao nga hinungdan. Ug mao nga diha nila mausik ang kaygayunan nga makaikyas ug makalingkawas sila gikan sa eternidad sa linaw sa kalayo. Paminaw, mao kini ang kinagabrihang sayop nga mabuhat ni bisin kinsang tao. No. Ato ni padayon ugma. Kay murag insubra ta karong adlaw. So tingali mohuman nato kini atong paghisgot bahin ini sa sunod natong session. Magampo ta. Amahan among langit no, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagpatinaw kanamo sa imong mga pulong nining adlaw. Hinaot nga kini mahimong dugang panalangin sa among kinabuhing Kristohanon. Salamat sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo among bugtong manluluwas. Amen.